kanina. Ay nabadaong itay ko kay akiw-kiwara hindi tinakadasal na aros kaldaw. Jakmet la makakitan iti karnay. Ayawan! Manglok-loko na ita, Kapitan! Ay, merienda kayo lang kakabsat. Kaya inton madamdama. Ituloy tayo ti agmiteng. Awan mo't kardina na ito yung pamerindang laros kaldaw. Awan na talaga. Ay, awan pa'y ramramanda. Puro laya. Labay. Ay, ano sa inyo at? Inyan anay tayo nga roti pundo. Ay, saan kami na makimiting? Mabandayan ka ata! Kaya ito makimitay. Eh, saan kayo pumano ka? Saan pa na pastimiting? Ang subli kayo! An-anwan tangay ita daytoy may sa sinublan nga arus kaldo. Eh, diin inutenta ka na. Ay na, jak kayat inteng. Na. Pudnumat ngamin nga awan ramraman na. Eh, saan nyo lang namin amawatan kay? Ay na, no naimas kumati im pameriendam, amin akalugaran tayo. Sigurado, anak imiting. Ay, nasayang di pa meeting ka. Ay, kat sayang akalaga ah. Ita, kanam amin dayto inlutom nga awan ramraman na nga arus kaldo. Ay, kakaasi ka mo tanggail. Agaasam, may sa sinublanti ka na. Eh, kadin inutat. Dayta ka aduna, may sa abulan na ka ng dayta. Eh, kwakwaram. Eh, tulungan na klangan. Ay, diya kaya ta. Eh, sayang. Sayang nga talaga di pa meeting ka. Kuripot kang tumot kami ng gail. Nagluto ka lang arodan iti merienda. Awan pa'y karnina. Bataong, adda ka no meeting di ta ka bang ibang abarangay. Anya ko ma. Di mapanta makimiting di ta. Mabalin ayamay, kat taga-kabildatan tamay. Mabalin ka no. Kan nadamag ko ang naimas di pakanda. Anya ka no ngay. Adda ka no litsawn. Adda ka no pa'y meriendana. Ay na, ay mapanta na. Kaano ala? Maray, adda man damagakan ka. Anya dayta, Adda ka di damag mo. No kano ti meeting di ta ka bang ibang abarangay. inton maminsan alawas. Anya nga oras. Alas 8 amang rugay. Apay aya, Nadamag ko lang mata. agpartida kano itinuang ken adu ababoy. Ay na, nagsayatan ngay. Ay mo kunaan amapan kayo kan ni Kaba daw. Ay, awanim bagak akas tamaray. Eh, ikanak mat dita sidam akarni ah. Nay, apay kuma, kat adu pay mati kanam nga arus kaldo. Masan ka kumabot ka nag-abanang. Ibusem ti inlutom nga arus kaldo nga awan matramraman na inteng. Na. Huh, awan ti baboy ta amangan iti dayta. Naging nauma ako iti kasto akan kanag. Ay kat ano sam ah. Naging lalaing kan tumat nga mina nagluto iti nagado. Arkilain mi man ti tricycle mo, si kakwaraw. Ay, uray man daw. Basta itulod na kami kiniba daw. Papanan nyo aya. Di ta ka bang ibang abaryaw. Anya iti aramidan nyo yan. Ay, basta itulod na kami. Masapul pa'y ay amaamwat. Ha? Nagado ti taang. Ay, gagaway at adakala pa meeting na ito'y. Ay na. Maangot ko ti malutluto anak mo. Adobo akar ni di mang angot ko ah. Litsyon di maangot ka. Nanyanan ipapanapon ngay. Ay, surutat ti angot ba daw? Ay, mabisina ka. Ay, adobo akar ni ti kahit ko akan ay. Ditakan ta dito yak Mike. Inteng, adamat tataulan ti aso. Eh, ada siguro narabyan ang nagawid ah. Asino nga taaya dagita, katne, pumarbangunan. Eh, dagiti mamartag ah. Napandaman siguro nagbibidyo okay.
Dakabadong kan marituyang tinarabya da simmangpet. Ne, sa dino tinagapanda. Napanda nakipang handi ta kabangibang a barangay. Anya? Adda ngamin pamiting daket. Kan nagpakandapay. Ay na, di dala mabain. Taga-kabildatan da, mapandakitin makipangpangan di takabangibang a barangay. Tidakes na, numatakwatan da sa baligayam ti barangay da. Nadamag ka. Napan kayo mo't kano nakipangan dita kabangibang barangay paray. Wen ata na imas matimpakanda ngamin. Ay kababayin dahi tangararamidan niya. Mas nakababain ti aramidam pare. Naputa pinakanda kami lang arudon iti arus kaldaw awan time met sagpaw na. Ay delikado kayo no matakwatan da. Saan kayo atagay dyan? Apay kumadelikado ngay. Dito kabildatan ati delikadaw. Tadi na kami mapakan iti naimas. Wait! Kumusta nga tinapan niya nakipanganan, nana? Ay, kat, enjoy Adaw, tisagana da. Ay, at dagatin niya awis da kanya kapanganan manayin. Sa dinaw. Abay, wapan kayo manayin? Ay, kat damagaklaang matano sa dinaw. Ije barangay Bingkaul. Medyo adayo mat na ita barangay Ado ka no ti paratsenda. Luang, baka, kalding, pataw, kang manaw. Ay na, mabisinak pa'y kitding kadagita nga imbagam kwaraw. At dan sabay ka no ugsa, kan ilipante. Ay uston kwaraw, at dala mabisinak. Ay kahit mapantamanin ano kasta. Ang adayo-day siya barangay. Apay, awan ayat isa katamag na. Wan mat kidi Danunon taday ta barangay Bingkol tuyang. Ala, anyaman di mapasama. Danunan ta. Wine, rain or shine. Kasla kayo mat ag-hiking Anya ngay, adayo mat ti barangay Bingkol Maray. Talaga nga adayaw. Ang disidido ka ba, kini batong ko amapan. Da kayo lata, do kaya tiyo amapan pasyaron da ita a barangay, ngamnay, aganad kayaw. Apay ayamaray, adda ka di mangan iti tao di ta barangay. Saan ngam adayo nga road? Saan akas kari na timapan iti dayjay a barangay? Namabalin paray. Saan kayo mapandita barangay Bingkaw? Ay di nakman suruan pare. Tane, nakasagana kami kinituyang ka. Lupilit to. Alam na ti cellphone number ko. Tawagan mo no itiksdak. No adadakas mapasama kada kaya. Sanay! Masapul pa yung data, number mo, Mike. Itid ko nga ro din, paray. Napno nga ro din tipon bokaw. Iso asuray. Ay nabadaong talaga gayam nga adayo ti barangay Bingkaul. Di mo kunain na nabannog kanto yan. Ay, agi na natapay man. Ayawanin saan tan maabutan ti panangan. Kahit man ano kumangay numala daw ta. No panangan, nasken maabutan ta. Diyak nga rod kayan ti magna. Sige. Naguray ka man, tapapigsal tatumang map. Anya ngay taramidam. Lechon babay! Ay, sus ba daw? Maaw-awan mo ti bandog ka. Fried chicken! Ay, nabang aranak ba daw? Binigwat akar ni tinuang! Ay, alain tan! Ituloy tan ti magna. Ay napigsak manay. Buray na kuya! Burayin na! Nya ko mati pagdanagam nga Isuda mo tinagdesisyon amapan makipangan dita barangay. Madanaganak at kabaranggayak nga ron ida. Binalagak mo't inan, ngam intuloy dalata mo tinapan. Naimbag ko maano, inaladatin number ti cellphone ko. Bayam idanggan.
Pag nakmanda day tano at dadaka sa mapasama kadakwada. Mga talatabangan tuyan. Ayun Okay. Napno ka din jay plastic bag tayo ti karanay. ay nahon. At dapat igyon ko ang nakasupot akar ni nga iyawit. Ano ko? Na, apay, anya tinasakitkin ka. Tichang ko to yung patangkan matan. Awanan. Aday ta. Ay, awanan. Na, Ala, mangan tamanin. si Kamot, pag nirnir. Anday manan, anday. Ay, ba't ang dinak man luklukwan? Talaga, nagsakit to yung. Anday ka! Anday! Ay, nagsakit nga lang. Anday! Uray siya. Anday! Ang sakit mo tito dyan ka. Ay, anay! Ne, saan tayo matakaparanggayan na gito'y alakay kang bakit? Wala. Itatayo lang mga kita na gito dito ya. Paguray ka, ang mga naman nagdakdakas na gito'y. Ha? Ano nga karamitan tayo kadakwada? Di belum tayo langan dito baba. Ay, isa na saan? Saan ba kami ipilang gito'y akawasan? Saan kami ada ka sa taas? Ay, saan nga ba't patunda kita? Ibalong tayo kitida. Kasyat na kamay! Kabaranggayan ka na dagito, Kapitan. Uwan, kabarangay kita kita. Kababain nga ibaga, ang amuan. Nasarakan mi day ti giti kalsada. Kaslada la pimpiman. Na, Kakaasi ka diti panagbiag dagito nga agasawa. uwan sir. Dagiti ti kakurapayan iji barangay may. Mala, makamukan kadakwada, Kapitan. Uwan sir. Anya kamitin pare. Kakurapayan ko na matan kada kamay. Nagsakit matan ta pa nagsasawang kapitan. Reklamo kayo pa lang. Mangibabain kayo. Kas kay laubeng, napankid din nakipangpangan iti sa inyo. Kasanumot nga men. Ay, sumumpat ka pa ilang paray. Danugak na matamang. Kinta agong maw. Sa nabali nga aros kaldulaan ti ipamirienda nga ureawan manok na. Ang Naluto iti nasayaan. na. Sakit nga sakit kayo. Awan mo tramraman na. Wala peso pare. Una, nga takinan nyo nga kakaimas nga pesaw. Naimpatsyo kayo. Imbag kumanita kayo lang ti may babain. Syakti kang runaan, ta syakti kapitan. Ha? Salbag kayo. Ay, tatapadong kana na toyang. Pindaing yumat ngamin ti amin a barangay a pakipanganan. Makontento kayo ngamin noan niya ti maipamerienda ni Kapitan. Imbag di ta barangay yo. Nataltalgat ti kasasadyo. Day tantukat ngamin tarawot kayo. Ala, sige. Di bang tinagibusan ti sabalipay nga istorya? Ana ataw manipot iti dinto agkupas apatas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Inteng!